Pasabot, mangidugay kag uyab. Berto, ang jacket kay ako'y naghatag ana. Ug isa pa, ako'y naghatag anan sa nina. Hubuan na. Tay sana ko, be? Masa masabutan ni? Ako na uya ba na ako, baby boy? Pagtuura na nimo, kay gigamit ra pud mi ana niyang lakiha. Oo ba? Usa ni ka tinuod? You hurt me! Asa ka ba to? Dire ra ko kalibangon manggug ko. Kalibangon sa imong naong. Day, tara, paninglo nato. Hawa diha. Ani ka na ko dere? Amang gabi na ha kare. Bullshit man yan, nag-abot mo dyan akong mga baby girls. Huy, Day, asa naman to atong amiga? Uy, basig na inip na to atong mga boylet ba? Day, kabalo na makaato no. Dugayan kaayo kay magikot pa to sa iyang buayan no. Bayutan eh, lami kay kapunon. Ay, tuara day wa dyan nagpalibak. Time pa, kinsa man na iyang kauban? Murag kaila lagi ko anak day. Beshi! Day? Ako ama ng uyab. Day, dili man na imuha ako ama ng uyab. Hi, Beshi! Love, asik ko tago, love. Flex mo kagwapo. Lab, naulaw ko lab. Love, ano maulaw man ka? Kagwapo ni mo. Pilila kita kasi ano. No need na, kaila na mi ana niya. Patay. Mao pa, Besh? Usa masabutan eh. Ang pasabot, mangidugay kag uyab. Berto, ang jacket kay ako'y naghatag ana. Ug isa pa, ako'y naghatag anan sa nina. Hubuan na. Tay sana ko, be? Usa masabutan eh. Ako na uya ba na ako, baby boy? Pagtuura na nimo, kay gigamit ra pud mi ana niyang lakiha. Oo ba? Usa ni ka tinuod? You hurt me! Asa ka ba to? Dire ra ko kalibangon manggug ko. Kalibangon sa imong naong. Day, tara, paninglo nato. Hawa diha. Ani ka na ko dere? Amang gabi na kay kaapay ng jacket. Ha kare. Bullshit man yan, nag-abot mo dyan akong mga baby girls. Uy, Bert! Naunsa man ka? Pre! Ngano naghubo man ang bibi na? Napildi sa kaso na? Bullshit ka pre, sumbagong te karon, yukasan na biya ko. Na, mauna, tagtulo pa! May gani, wa nakita imong bulog. Day, ang bayot nga ilugan, atong kulatahon. Time pa. Asa man to? May tali ko makitaan dere, oy. Day, asa pa man di ay. Turao. Wait, sama siguro ni. Day, nagpakahoy-kahoy ra. Tara, Day, atong piangan. Lord, tabagi ko, Lord. Kana day, biraday, dali dayon. Ikaw ang